Konsehal Arturo Bas posibleng subling makahupot og komitiba kini ang gikumpirmar ni Talisay City Vice Mayor Alan Bukaw. Matud sa Vice Mayor, tun-an pa sa konseho ang komitiba nga ihatag ngadto kang Bas. Kay hinumduman miduso og resignation si Bas sa gihuptan niyang chairmanship sa tulo ka mga komitiba kini naglakip sa Public Safety and Order, Traffic Management and Utilities ug Trade and Industry. Sa pagkakaron sila ni Konsehal Arturo Bas ug Konsehal Doroteo Imit ang mga konsehal sa bayan sa Talisay nga way gihuptang komitiba. Mga previous discussions sa atong mga konsehales, mura og tun-an pa nila kung unsay mga committee nga atong ihatag ngadto ni Konsehal Toro Bas. Pero doon na sila mga apprehensions nga gihunahuna nga most likely ang Committee on Police mura og i-assign na og lain nga konsehal.